Makaigsunan, matag karon ug unya makadawat kami og inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa krus. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kaya ariglaran ang napulog na mga anak. Pinako kalimutan yun sa Ginoo. Nga kanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong S. Media Ministry, Cagayan de Oro City, magkikaubang kaninyo. Pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Mo kinang panahon nga atong isumarais. Ang lesson karon nga semana nga nahanay gikan sa Sabbath School Department sa General Conference. Sa pagsugod, magampo kita. Bugtong o magkagagahom nga Diyos nga nasa langit. Salamat nga imo kaming gihatagan og kaalam sa pagsabot sa imong mga pulong. Karon among pagatunaan ang talambagan gikan sa sinulat ni Apostol Pablo. Makatag kini kanamong mga leksyon pagtulunan o among malikayan nga kami mahimong kapangdulan sa among mga igsuon. Barang Espiritu, ikaw mukunsad sa matag usa kanamo nga nagapaminaw. Aron ang imong pulong magalihok sa among kinabuhi. Salamat ni Hesus na siya nagatubo sa among mga sala. Kining tanamong pagadawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, sa gihapon ako malipay sa pagbalita kaninyo nga ang atong Media Ministry wala na to dabha. Natong July 4, mo kadto ang ika-13 katuig mga kaigsunan sa existence atong Media Ministry. O kining atong Media Ministry, collaboration kini sa usa ka batan-on nga naghalad sa iyang panahon nga dinhiragid pud siya nakatuon sa video production, sa camera ug uban pa nga mao si Joey. Busa ang iyang pag-alagad usab ni Media Ministry 3 na pud katuig. Mao nga karon igsoon ni sangko naman gyud. Decide gyud siya nga magpakasal sa iyang hinigugma karong August 9. Dito ang kasal sa SPUC Guardian Church, Cagayan de Oro City. Mga igsoon, muhunong na lang ko sa pagpahibalo kaninyo niini kung mao man ang kasal. So karon nagsuon mo man ang second to the last. Sa sunod nga semana magpahinumdum gyapon ko. Iyawat maginagmay man o madinag ko wag tay problema mga kaigsoon kay ang atong GCash o Paymaya mo dawat manikson bisag pila ang atong ipadala. Sa palihog mga kaigsunan, agig pasalamat sa loyalty ni Joey sa iyang talento na ihatag niya ang production. Dili lang kis Pastor Sirano lang ang nagdala ni ining Media Ministry. Very important ang role ni Joey. So agig pasalamat na may mga gasa para silang kasal ipadala sa atong GCash number. Duha ang akong GCash number. 0918-942-2069 or 0917-118-8462. Ako sa patawran mga kaigsunan, iyawat nga inyong makopya. Ako nagtuo ko, nga napagyoy mutunol sa ilang mga pahalipay, bisan pa sa 11th hour mga kaigsunan. So daghang salamat. Nanay mga nagpadala mga kaigsunan. Pero ang ato mga prinsipyo, o inyong prinsipyo, dili mong gusto nga hisgutan inyong pangalan diri so wala. Wala tayo anon mga kaigsunan. Ang ginuray nasayod na ng mga nagtabang. Pero na rin nagtabang, nana. Karon igsoon ang atong topic sa leksyon, ang tanan ngadto sa himaya sa Ginoo. Ang tanan ngadto sa himaya sa atong Ginoo. Busa, bisag unsang imong pagkakanon, imong pagaimnon, o bisag unsa imong pagabuhaton, buhata kini alang sa paghimaya sa atong Ginoo. Atong kanon,
kanang makahimaya sa atong Ginoo. Atong imnon kanang makahimaya sa atong Ginoo. Atong pagabuhaton kanang makahimaya ngadto sa atong Ginoo. Si Pablo igsoon nagpadala siyang sulat. Og ang chapter 8 mga kaigsoon, 1 Corinthians chapter 8 verses 1 to 13 gikumpara ni Pablo kining kahibalo og gugma. Kanang mga tao bitaw nga may taas nga kahibalo, mga iniskwelahan. Okay? Ang issue din ni mga kaigsuonan mao kanang pagkaon nga gihalad sa Dios. Igsoon, mag-ingon ganitag pagkaon, mubalik ta didto unsay gitugot nga pagkaon ug unsay gidili. Busa, ang halad nini mga kaigsuonan makaon gyud sa mga katawan sa Dios. Pagkaon man. So ayon yung una nga unsa di nga mananap ihalad no, pagkaon nga halad. Kanang gikaon sa uban dili na pagkaon sumala sa Ginoo, pagkaon na sumala nila mga kaigsuonan. O karon mo atutas mga tao nga may taas nga kahibalo. Inuna to nagpakauman sa ilang pag-eskwela. Dayon, giisip nila nga sila maoy malig-on sa pag-alagad. Kay taas man sila grado. Unya, katong mubo o grado o walay grado, gitawag nila nga mga huyang sila, mga kaigsuonan. Mo, nga alang sa mga may kahibalo, nga nagtuo nga sila, mga malig-on sa pag-alagad, makakaon sila sa pagkaon nga gihalad didto sa Dios. Ang paghalad igsoon kini mananap yun okay? Karne, mga kaigsoon gihalad. Sa katarungan nila nga ang kanang kaning Dios wala man makapahugaw sa pagkaon. Kadili man na tinuod ang Dios. Istatwa ra gud na. Dili. Apan adunay dili mo kaon sa mga gihalad, mga kaigsuonan sa Dios. O kini nga mga tao giisip sa mga may kahibalo o gituhan nila nga sila lig-on, kini sila igsoon gitawag nila mga maluyahon nga mga tao. Dili mo kaon sa hinalad sa Dios. O alang kanila nga nagunona nga sila mga kaigsuonan, mga maluyahon, katumok dili mo kaon sa gihalad sa Dios. Nan kining mga tawhana nga gituo giisip sa mga tawo nga maluyahon. Kung mukaon kining mga malig-on igsoon sa mananap nga gihalad, ang una-una nining gitawag mga huyang, mga maluyahon, ang una-una nila nga ang Dios o Kristiyanismo pwede di ay managkauban. Muna una-una nila. Nini nga paagi nga pagkaon sa unod o karne nga gihalad sa mga Dios. Dili gusto ni Apostol Pablo na kining gitawag nga may kahibalo o mga lig-on mahimo silang kapangdulan sa giisip nilang maluyahon. Sa buhat 15, 20, 29, buhat 21, 25, daghang mga negatibo diha may tuod sa pagkaon nga gihalad sa mga Dios. Apas Pablo igsoon, wala mag-ingon gyud straight kay iyang gihusay kini. As much as possible, tactful siya, makaantigo siya pag-approach sa problema. Wala siya mag-ingon diretso nga dili makaon, wala po siya mag-ingon nga makaon. Tungod kay kini igsoon nga isyu, makaon ba ang gihalad sa Dios o dili, nakapabungkag sa panagiusa sa iglesia. Mga careful yun guys pa Apostol Pablo nini. Si Apostol Pablo, kabatok niya ang mga tao nga dunay kahibalo, nga kini maghatod kanila sa pagka-hambugiro. Kamo ni nakapabahin-bahin sa iglesia. Kaya nagtuo manggod sila nga, dunay sila taas nga grado, kinahanglan sila mo'y matuman.
Si Pablo walay pagsupak sa may kahibalo. Mga diploma, dili na siya kaaway ni Pablo. Ang lang, nga kung may kahibalo kamo, may grado kamo, dili kini maghatod kaninyo sa pagka-arugante, mga kaigsunan. Unang Korinto 8:2. Ang matuod nga kahibalo igsoon, muguwa lang ni kung kanang tawhana nahigugma sa Ginoo siya nakasinati sa Dios. Na kay grado dahil higugma ka sa Dios, kada igsoon correct na siya. Insakto na siya. Si Pablo iyang gisgutan ang paghigugma sa Dios sa bugos kasing-kasing kalag ug espiritu. Iya kadang nakutlo sa Deuteronomy 6:4 ug 5. Busa mga kaigsunan, si Pablo ug si Moses nagkauyon ang ilang panghunahuna, mag-unsa man ang grado kung wala kay gugma sa atong Diyos. Importante kaya na. Busa kining gitawag ng mga malig-on nga mga tao, mukaon sila sa pagkaon nga gihalad sa Diyos. Kay dili man ni makaon sa nila, kay wa man mahugawi ang mga unod nga gihalad. Matod pa nila. Si Pablo mga kaigsunan, mihatag og luag jotay. Okay, depende sa sitwasyon. Apan kung ikaw mo kaon ng karning nga gihalad sa Diyos, siguruha nga walay mapangdol. Kay katong giisip nila nga mga maluyahon mo to ang mapangdol sa ilang pagkaon. Unang Korinto 8:9. Mao nga nag-ingon sa Apostol Pablo sa unang Korinto 8:9. Kamo di ay nag-isip nga kamo mo ay mga ligon. Kining di bukaon mga luya di ani. Nag-ingon sa Apostol Pablo pagbantay. Kay basin unya imong gigamit ang kagawasan apan nahimo ikaw nga kapangdulan ni adtong mga luya sa pag-alagad. Pagbantay. Maayo ka mo argumento tungod kay may kahibalo ka, maayo ka sa logic. No, wala man ni mahugawi. Sargo ka na Diyos, istorya ra man, wala man ni gahom. Wala ni maunsa. Naging Apostol Pablo, siguro nga kini nga kagawasan nga imong giisip, nga imong gamiton nga mukaon ka sa pagkaon gihalad sa Diyos, dili ka mao hinungdan sa kapangdulan sa uban. Ang mga Kristiyano, mga kaigsunan, dapat makamaw sila magdumili sa ilang kaugalingon tungod kay sila na higugma ni Kristo o sa ilang isig katao. Busa nag-ingon sa Apostol Pablo, unang Korinto 8:13, busa. Kung ang pagkaon sa unod, katong gihalad, makapangdol sa akong igsoon, dili na kumukaon sa unod. Kay basig mapangdol ang akong igsoon. Mao na mga kaigsunan. Mao na. Nanuman. Nahigugma ka sa Dios o nahigugma ka sa imong sikataw. Kung nahigugma ka sa imong sikataw, ayaw pagbuhat nga mapangdol kini. Dili ta mo ingon o ngano mo dig mapangdol mo total. Kini nga pagkaon wa man ni mahugawi. Iyon ni Pablo dili. Nahigugma ka sa Dios, nahigugma ka sa imong sikataw, ayaw pagbuhat nga mapangdol ang imong sikataw. Kung pagkaon sa unod, naghihalad sa Diyos, mapangdol ang imong sikataw, ayaw na lang pagkaon, nagyo sa Apostol Pablo. Tungod og alang sa kaluwasan sa imong igsuon. Kita igsuon kinahanglan. Ano na kita gitawag gugma nga wala gyud pagkadalo. Sa unang Korinto Kapitulo 8, gifocus ni Pablo ang issue sa pagkaon nga gihalad sa Diyos. Muna ito. Iyang gipasantok nga kanang ilang grado, kang ilang diploma, dili kini mutabon sa ilang paghigugma sa ilang isig katao. Kinahanglan ang gugma sa isig katao mulabaw kaysa atong
kahibalo igsoon. Karon mo atuta sa unang Korinto kapitulo 9. Nagsugod dinhi nga si Pablo iyang gi-justify, iyang gipamatod nga siya apostol ni Ginoong Hesus. Iyang gipamatod na. Unya nagingon siya, kay kita igsoon mga katawhan man sa Dios, kita mo'y mahimong ehemplo, example sa gugma ni Kristo nga walay pagkadalo alang sa iyang mga igsoon. Tungod og alang sa gugma, nagiyon sa Apostol Pablo, kinahanglan na atay mga rights nga atong isakripisyo tungod kinahigugma ta sa atong isigkataon. Marita mga kaigsunan, kini pagkaon og pag-inom. Unang Korinto 9:4. Eno Pablo, ako apostol sa atong Ginoo. Busa kay apostol man, dapat suportahan kami sa pagkaon o sa among ilimnon. Dapat lang. Kaya mga apostolis, mauman ang nagapakaon espiritual sa mga membro sa iglesia, mainundan nga sila takos nga mudawat sa mga gugma nga halad sa mga kaigsunan. Apan si Pablo, bisag na hibalo, nga katungdanan sa iglesia, ang pagpakaon kanila sa ilang pag-inom, o sa igani, bisag sa ilang pagbisti, wala na niya gamita ni Apostol Pablo. Kung dili, nagkinabuhi siya pinagi sa pamuhat o tulda. 10. Ang halin dito isang ginansya niya, mo ang gigasto siyang kaugalingon. Karon, na ay apostol nga may iyang asawa. Ingon ni Pablo, madala na nimo sa imong missionary work ang imong asawa. Madala na nimo. O gunya, kung abot ka mo sa mong dapit sa missionary work, suportahan ka mo sa mga iglesia sa palibot. Okay? Pananglit, si Priscilla o si Aquila, gipadala sa missionary work, o sila gisuportahan sa ilang pagkaon ug uban pa sa iglesia. Roma 16:3. Ako igsuno ko kay balog kay sa bana ni si Priscilla ug Aquila kay pulos man babae niyang ngalan. Okay? Lain sa mga misyonary nga magtiayon, gipadala si Andronicus ug si Junia. Maura gihapon, gisuportahan ang ilang panginahanglan sa mga kaigsunan sa iglesia. Roma 16:7. Ang punto sa atong leksyon mo, nga si Pablo nagingon, ang ngayan gyud ang asuportahan ninyo kay nagbuhat man sila alang sa Ginoo. Apan ako, ayon lang ko ninyo gihap. Nga naman, manginabuhi ko ako. Magbuhat ko mga tent. Igsoon. Unsa man ang gingon dinhi nga kung naa ka sa missionary work, maglikay na ikaw, magdumili na ikaw sa imong personal nga trabaho. Alas paginabuhi. Si Paul ug si Barnabas mga kaigsunan, dapat ginunta na salapi nga ihatag sa iglesia. Apan igsoon si Pablo, wala mo dawat tungod kay na may iyang tent making. Wata kay Barnabas. Kung wala ba siya trabaho, guban pa. Apan siya mangginatagon, sumala sa buhat 4:36. O siya usab, willing po nga musuportar siya ang kagalingon. Siguro naglikay lang ni sila nga dili mabugatan ang mga kaigsunan. Sa unang Korinto 9:7 ug 11, si Pablo nagpakita nga ang naa sa buhat sa Ginoo tako sila sa ilang suhol o sweldo. Nagingon siya sa unang Korinto 9:14, sila nga nagawali sa mayong balita, magkinabuhi diha sa mayong balita. Muna ang prinsipyo ni Pablo. Nagwali ka, diha ka mabuhi sa mga tao nga nagsuportar kanimo. Ingon na igsoon kay wala pa magyoy ino na to financial management kay bago pagod ang iglesia na tukod. Okay? Aparang iyon si Apostol Pablo, ayaw kinigamitan nga katungod
kanang katungod nga ikaw suportahan, ayaw ka nang gamita sa dili insakto na paggamit. So, gisuportahan ka sa mga kaigsunan, nagdawat ka pa ng litog syuldo, gamita sa insakto nga paggamit ang imong nadawat gikan sa iglesia. Karong mga kaigsunan sa Apostol Pablo nagaingon nga ako, matud pa niya, akong gidumilian ang akong kaugalingon. Nagantos kong asa ko. Namuhat kong tent aron di ko makahasol kaninyo. Yun niya. Busa, ayaw kalimti ang uban nga wala ilang pangita, suportahan ninyo sila. Mo kinagitawag selfish love. Gugma para sa buhat igsoon. Si Apostol Pablo gisgutan usab niya ang nangaging panahon sa mga Israelhanon. Nga naman, o gilang nakita mga kaigsunan, nga kinahanglan gyud nga mo lingi ang mga Israelhanon unsa ang hitabo sa unang panahon. Ang unang panahon sa mga Israelhanon, gikan sa pagbaktas nila sa Ehipto paingon sa yuta sa saad, 40 ka mga tuig. Usa ka sala nga nagabalik-balik mo ang pagsimbag Dios. Mao nga sa Apostol Pablo, lingian na ninyo aron makakuha mo leksyon. Busa, ingon niya, mas maayog yun nga maghimo ta og pagdisiplina sa atong kagalingon. Aron di kita mahimong madisqualified sa buhat o sa pag-alagad. Gusto niya ang mga Korintohanon musunod sa paningingnan o ehemplo ni Hesus sa iyang pagsakripisyo. Wa na mulabaw sakripisyo ni Hesus. Gani matod pa niya sa kasaysayan didto sa kabingawan, sila gitabunan og panganod o sa pagtabok nila sa mapulang nga dagat ang presensya sa Dios gibati gyud sa mga Israelhanon. Gipakaon sila, gipainom, sulod sa 40 ka mga tuig. Kini pagkaon igsoon, kini pag-inom, kini nagatudlo alang sa Lord's Supper, mga kaigsunan, ng Diyos mo'y mag-supply sa mapaginanglan sa tao. Ang pagtabok sa mapulang dagat, gipanag-in kini nga bautismo sa panahon sa mga Kristohanon. Ato ka nang mabasa, nga ang pagtabok nila sa dagat, nakadawat sila og bautismo, mga kaigsunan. Sa nga pagkasulti, ang unang Korinto Kapitulo 10, nagatudlo mga kaigsunan, nga ang mga Kristohanon, gikinanglan makaagi usab og eksperyensya kasinatian sama sa mga Israelhanon. Nga ilang bation ang presensya sa Diyos. Ang ilang pag-ambit sa maong Lord's Supper, simbolo kani sa pagpakaon ug pagpainom sa Diyos sa kabingawan sa mga katawan sa Diyos. Lain nga katarungan ngano nga kita mulingi sa kasaysayan aron atong malikayan ang sala sa mga Israelhanon nga karon nagkabalik-balik bisan pa sa atong kapanahunan. Kanang apostasiya nga pag-alagad sa Diyos sa lain mga kaigsunan. Ang atong problema karon, wala na ta mag-alagad sa mga Diyos, apan muadto ta sa ubang pagtulunan nga susama-sama sa atoa. Igsoon, mao kanang apostasiya, mga kaigsunan. Ato nang likayan. Pambisan pa manini, ang mga sala nga nabuhat sa mga Israelhanon didto sa kabingawan. Maura nagabalik-balik igsoon. Mga datan nga mga butang. Unsa man ni? Pagsimbag Diyos, sexual immoralidad. Mao nga nagingon nga ang Diyos wala mahimot sa iyang mga katawhan. Unang Korinto 10:5. Nagbalik-balik ra ang maong sala sa mga katawhan. So, idolatry. Sabi niyo, masayon tamutudlo sa mga Israelhanon, mayroon tayong pagkagahi, bagid yung ulo. Apanig soon. Nagpainom doon si Pablo sa mga taga-Korinto.
nga gibalik-balik sa mga taga-Korinto ang sala sa mga Israelanon. O ako magadugang sa pag-ingon, kadang sala nagapadayon hangtod karon. Kaya mahitabo mangod mga kaigsunan nga ang mga Kristohanon madali matakbuyan, madali matakdan sa mga sala sa mga Israel nga ilang nabuhat sumala sa kasaysayan sa Israel, mga kaigsunan. Busa, nag-iwan si Apostol Pablo, pagbantay ka mo. Kisa may adresan ani katong nag-ingon nga sila mga ligon. Muna mukaon sila bisag ihalad sa Diyos. Mga ligon. Pagbantay ka mo, nag-iwan si Apostol Pablo. Nga kamo naghuna-huna nga nagabarog kamo, apade kamo kalit nga mapukan. Muna ang